Pipila ka mga LGU sa Mindanao ang nagdeklara og persona non grata sa usa ka media personality nga dunay komento kalabot sa Mindanao. Apan IBP Misamis Oriental Chapter, giklaro nga wala kini gahom sa pagbabag sa maong individual nga makabisita sa maong lugar. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Human ang kontrobersyal nga pahayag sa usa ka political analyst nga si Richard Heydarian kinsa gikumpara ang Human Development Index sa Mindanao ngadto sa Sub-Saharan Africa level. Pipila ka mga LGUs ang nagpasa og resolusyon nga nagdeklara niini nga persona non grata. Ang persona non grata usa ka Latin word nga nagpasabot unwelcome person. Ug sagad matud pa nga gina-impose kini sa usa ka nasod ngadto sa usa ka foreign individual kinsa nakadala og kadaot sa imahe sa maong nasod. Apan alang sa Integrated Bar of the Philippines kon IBP Misamis Oriental Chapter Board of Director Attorney Maestre, lahi ang implikasyon niini kung kini ideklara sa local government unit ngadto sa usa ka Pilipino. Nagpadayag ang atong lain-lain nga mga local government units nga persona non grata kung naa sa dinhi kuan ka kanang dili ka welcome diri. But it does not mean nga you are prevented nga makatunog anang lugar. So mo lang na siya, it's just an expression of the sentiment. Dugang sa IBP, dili mapugnan sa deklarasyon sa usa ka LGU si Heydarian aron makabisita sa maong lugar. Tungod katungod kini sa usa ka tawo. They cannot forbid that, no? Kay ang korte raman mo'y makaingon ayaw pag-ana dinha labi na kanang mga nay penalty of distiro nga didan ang usa ka tawo nga dili makaana makaduol anang lugar. Ang korte lamang. Hinuon pinaagi sa iyang social media page nangayo og pasaylo og pagsabot si Richard Heydarian sa mga Mindanaoan tungod matud pa sa misunderstanding ug misinformation. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.